Ang gubat batok sa African Swine Fever kon ESF. Dili makaya nga himuon lang sa usa ka probinsya. Karon nga naka-heightened alert na ang Bohol tungod sa pagboto sa ESF dito sa Negros Occidental. Gipahinumduman kita sa usa ka klarong kamatuoran ang atong mga isla sa Central Visayas konektado og ang kahuyangan sa usa hulga sa tanan. Ang desisyon ni Gobernador Erico Aris Aumentado o sa Office of the Provincial Veterinarian kon OPV nga dili hingpit i-lockdown o i-total ban ang mga baboy gikan sa laing probinsya usa ni kamaayong lakang o usa ka hamtong nga pag-ila sa atong inter-island nga ekonomiya. Kapin sa usa ka libo ka baboy ang nagbiyahean tali sa Negros ug Bohol. Ang pagputol niini nga linya sa komersyo makadaot sa regional nga patigayon. Apan aron magmalapuson kini nga open but regulated nga polisiya, kinahanglan nga hugot ang koordinasyon ug ang pag-ambitay sa impormasyon tali sa kagamahanan sa Bohol, Negros ug Sugbo. Dili pwede nga magkanya-kanya ang matag probinsya. Kung adunay buslot ang quarantine sa pikas isla, dako ang kahigayunan nga maapektuhan usab ang mga silingang probinsya. Kini nga higayon ato ning ipakita ang tinuod nga bayanihan sa Central Visayas. Unsaon man, una kinahanglan nga dunay transparency sa data. Kinahanglang paspas o matinudanon ang pag-update sa Negros Occidental kung asang dapit ang mga apektadong zone o lugar aron daling malikay ang mga taga-Bohol. Ikaduha, hiniusang standard sa shipping. Ang mga shipping lines o pantalan sa tibok rehiyon kinahanglan nga magtinabangay sa pag-inspeksyon sa mga dokumento sa dili pa pabiyahion ang mga hayop di kay kung kanusa lang idunggo sa matag destinasyon, anha pata magkarakara. Ikatulo, suporta sa usag-usa ang pagbinayluay o teknolohiya, paspas nga laboratory testing o mga epektibong biosecurity protocols tali sa mga probinsya makapadali sa pagsumpo sa virus. Ang ESF, usa ka komon nga kaaway o wa kini gipili nga probinsya o utlanan sa dagat. Ang kalampusan sa Bohol sa pagpabiling luwas di lang mag-agad sa kaisog sa iyang kaugalingong mga checkpoints kundili sa kalig-on sa iyang pakigtambayayong sa mga silingang isla. Panahon na sa regional nga panaghiusa aron mapanalipdan ang lamisa sa matag pamilyang Bisaya. Kini ang inyong firing line sa kahanginan, Arnel Bakalan, ang inyong komentarista on the dot. Docs TV is a proud member of Philippine Press Club Incorporated.